Ops, ayaw sa mag-scroll. Hapitis ako, paminawa sa ni akwang istorya kay kini gikan kini sa mga katigulangan. Nakahinumdum mo atong gibalita sa TV nga daghan kayong tamban nga nidagsa daplin sa baybayon. Ha? Nahinumdum mo ato? Di ba wala magdugay ni abot ang nagsagunson nga linog. Katuon ta nga time wala lang unta to hilabti katong mga isda nga ni padaplin sa baybayon. Kay ang istorya sa mga katigulangan kinaiyahan man na. Dapat unta to gipasagdan lang, wala panguhaa. Mao lagi pod kay syempre blessings na dili pa gyud nimo panghuaon. Pero murag tinuod man pud na nga istorya kay syempre wala ba yato nagdugay no nga nagsagunson ang linog. Tapos karon na pod nga bag-o nakakita mo unsay balita karon nga bag-o latest nga naa na pwede dagsa mga hipon. Oh, di ba nakakita na mo ana? Kana unta pod dili na lang pod unta na hilabtan no. Kay siyempre kinaiyahan man na. Tan-aw na lang unta na. Wa man siguro'y mawala sa tuwa kung dili nato na hilabtan. Bahalag tan-aw lang nato. Dili lang nato panguhaon. Kay wa ta kasiguro ba ang istorya sa mga katigulangan no? Mao ba yun ay kasagaran istorya nila nga murag matinuod ba ambot mao gani na akong giingon nga dili lang unta nato hilabtan no kay panahon man na nila nga mudagsa sila magampo lang ta nga walay sunod nga mga kalamidad. Okay, mao lang to, daghang salamat.